Wala palabya sa gobyerno sa Pilipinas ang taho nga daw gigamitan og water cannon sa usa ka Chinese Coast Guard ang mga Pinoy mangingisda sa Scarborough Shoal niadtong niaging buwan. Nanawagan karon ang Department of Foreign Affairs sa embahada sa China sa Manila aron hugtanong iprotesta ang maong insidente. Gibutyag ni DFA spokesman Raul Hernandez nga base sa report nga ilang nadawat, duha ka mga fishing boat sa mga Pinoy nga mangingisda ang nakahiagom og pagsamok o harassment gikan sa China Coast Guard vessel nga adunay bow number nga 3063 niadtong Enero 27 sa Scarborough Shoal. Suma sa report nga padayong ni serbato ang vessel sa China ug nibubo og mga water cannon sa mga mangingisdang Pinoy. Dugang ni Hernandez nga ilasan na sayran nga adunay siyam ka mga kaso sa pagpangharas sa mga mangingisdang Pinoy ang gikomiter sa mga sakayan sa Chinese Civilian Maritime Law Enforcement Agency sa miaging tuig. Matod sa DFA nga ang mga panghitabo walay basehanan tungod kay parte sa Pilipinas ang Scarborough Shoal ug adunay katungod ang nasud sa maong lugar. Apan gisalikway sa embahada sa China ang protesta sa gobyerno sa Pilipinas. Sa usa ka statement ni Chinese Embassy spokesman Zhang, nisulti kini nga wa gidawat sa China ang protesta sa Pilipinas. Hinuon giawhag ni Zhang ang Pilipinas nga mas mo-focus na lang sa pagsulbad sa bikir sa teritoryo. Samtang gianunsyo sa Armed Forces of the Philippines gahapon nga gibalhin na ang monitoring area sa Scarborough Shoal gikan sa Northern Luzon Command ngadto na sa Western Command. Butyag ni Colonel Ramon Zagala sa AFP nga mas taas og kapabilidad ang Western Command aron maprotektahan ang teritoryo sa Pilipinas.